Ang Dios nag-ingon nga ang tawo dili lamang mabuhi sa tinapay kundi sa pulong sa Ginoo. Apan sad to say karong panahon na daghan kang tawo nagbudlay kung unsay isulod sa tiyan, kung unsay kalan-on nga ibutang sa lamisa. Apan nalimot pagsampit sa buyngalan sa Ginoo, nalimot sa pagsimba, nalimot sa paghatag og oras sa Ginoo. Daghan sa atong igsuon muligid na lang diretso matulog na gumikan sa kahapo pagpangita og kwarta. Usahay ang panahon sa gabi, trabahuan pa aron lang makakita og kwarta. Pero maski 5 minutes, 2 minutes nga igahin unta sa pag-ampo, pagpasalamat sa Ginoo, wala. Isa ni sa rason nga bitaw nga maigo ta sa katalagman. Isa ni sa rason nga nung maigo ta sa bugat na katalagman nga mudangat nining kalibutan gumikan kay nalimot ta sa Dios nga labing gamhanan. Nalimot ta nga kung kanunay ta magsampit nga kaniya, God is a provider. Mingana bitaw tuktok ka ikaw pag-aablihan, pangayo ka ikaw paghatagan. Dan kung duna ta gikinahanglan, mas lami di ay nga magampo ta sa Ginoo. Daghan sa tong mga igsoon na walang-wala na pero gaampo sa Ginoo gi-provide ang ilang gipangayo sa Dios. So ta ang Ginoo manggihatagon sa taong kugihan nga magampo mosampit siyang buhingalan. Ayaw lamang pagsalig sa imong kusog kundi salig sa Dios nga mao'y labing gamhanan nga kaya niya buhaton ang tanan. God bless you.